Sa lungsod sa Argao, nadakpan ng usa ka SK Federation President human giingong namusil patay sa gikabingkil nga lalaki sud sa usa ka diskuhan. Sa miaging tuig pa kuno, nagkabingkil ang sospek ug ang biktima tungod sa babay. Dihang nagkaabot sa resto bar pasado alas 11 gabi niadtong Sabado, nagkalalisay una ang duha, una misangpot sa pagpusil sa sospek sa biktima sa makadagang higayon. May aksyon pagsibat ang sospek apan nadakpan ra usab sa pulis nga anaa sa lugar niadtong higayuna. Gitanggong na karon ng sospek nga pasakaan og kasong murder. Kaya nga sakit nga istorya, ay na mga intento niya kanang kuan, bahat-bahat pa nga kita ta silom ti kay nana ba? Bahat nga sakit nga istorya tungod sa naibawaan sa biktima nga ayang uyab kuan po aning SK Federation naibawaan naman niya. Okay. So, may mga circumstances ba nga silang duha puros nakainom. So lahi na diskarte sa kinabuhi kay kuan ba ining bino na nagmando ba